mga kagahi. Bulad na si tirada. Bulad na sadya, parisa na niyo. Luto na gyud. Luto yung munggo siya, bulad na po. Kalayo, murag. Sulod na magkalayos kala. Dila, Ang gikan duty nagluto pa. munggo sublad na ron. Paksit na. Lamay Ukabing munggos. Ay, kana na lang go. Manan man. Ukabing munggos. Mami sa muko ano. Parisa nato sa munggos ang bulad. Pobre pero hilas. Pura parang bulad dito. Ikaw po nina. Lami kay Paris na sa inam kuan.